Once again, maayong buntag sa tanan. Primero nga adlaw sa atong Misa de Gallo, and it takes preparation ang pagpreparar. Last Sunday, naghisgot na about kalipay, joy. As we know that Advent is a time of preparation. Preparado gyud ta. Even coming today, or coming on Sunday, na kinahanglan tag og preparasyon sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Sa dihang preparado ta, as we prepare ourselves, we easily hear from God. Amin ba ta, ana? Madomingo, preparado galing ta, sayon kayo, dali kayo papamati sa pulong sa Ginoo. Kanang nabitaw tayo, importante kayo nga guest. Usa may itong himuon. Magpreparar kita, no? The greater preparation we have kung naatay tao, kabantugan, mangimbitar tag panihapon, no? Sa atong mayor o sa atong gobernador, sa may himuon nato, ay pa ta magpreparar pag-abot nila? No. It takes preparation. Nga naman, ang kulang galing taog preparasyon, convey ang mensahe nga ang atong bisita dili sa importante. Amin ba ta, ana? Nasabta na to na. Usahay, kagawad, kapitan, moabot diha, mataranta kita. Pag-abot sa pagsimba, di ta mataranta. Maabot ang pare o obispo, murag normal lang gihapon na atong sitwasyon sa kinabuhi. No, that's not the case. Why? Gitawag ka nga o sa kadikon, o sa kapare, o sa obispo. Maunang highest calling, pinakataas nga tawag. Amin ba ta, ana? Hello, amin ba ta, ana? Labaw pa na sa mayor, labaw pa na sa gobernador, labaw pa na sa senador, o mulabaw pa na sa presidente, kay mao na gitawag sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. But we have a less understanding on that area. Why? Because less important. No? Dili importante sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. The amount of is proportional to the value of the expected guest. Preparahan nato ang pag-abot sa Ginoo. Yes, nakaabot na siya sa iyang pagkatao. But the second coming of Christ, kinahanglan nga atong preparahan. Gitawag nato nga Advent wreath. Marks the time of our progressive preparation. Gikan sa paglaom, pagtuo, kalipay, gugma, then Christ candle. Ang third Sunday of Advent, we proclaim kalipay as we light kanang kandila. Naba mo'y kalipay? Asa. Hinay kayo tubag. Dapat natin kalipay. Why? Because Christ is in us. Nasa ato. We can have problem, situation in our lives, but Jesus is greater of the things to come. Philippians chapter 4, verse 4. But before that, in the midst of crisis of this age, there is a voice of joy, kalipay. Philippians 4, chapter 4, verse 4. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Ingna yung tapad, paglipay. Natay kalipay. Yet, there's a lot of situation and problems in our lives. Pero ang kalipay sa Ginoo, kinahanglan nga mupaibabaw. We are created in the image of God. In all creation, only human beings made in God's image. Sa tanan nga gibuhat sa Ginoo, creation sa Ginoo, kita nga mga human being are made in God's image. Genesis 1:26, we are created in the image of God. Nag-ingon ang Trinity, let us make man in our image. Pero kanang image, imahe sa Ginoo ganiya nato, damaged by sin or distorted. Na-distort na pagayo karon. Sino ka ang babae, mga sawag babae, ang laki, mga sawag lalaki. Na lalaki, misag unsaon og make-up, muragi nagdagway kabayo. Why? Because it is marred because of sin and disobedience. Kita ba mo usahay nga mag-lips to lips ang lalaki o lalaki? Sila ganahan. Pero kita nga natin prinsipyo nga gihimo sa Ginoo. Ang gihimo sa Ginoo actually male and female, lalaki o babae. Amin ba ta ana? Isa kami bishop gikuan mo magi-create sa Ginoo. Man mo dapit. Katong halas di ay. So very careful. We are created in the image of God. O kanang nga image, kung atong buling-bulingan, distorted, mo ang problema. We love those kind of people. Labi na ng mga binabay. Musayaw. Mukiay. Mas kusog pa mukiay kaysa original nga babae. O, mukita na na. Ako di mo ko against sa ila. Kung ka, sa'yo mo trabaho, manicure, pedicure, kaya ko, ay problema na na. Sa ba di mo gusto bisa para sa amo? Hindi mo man laki. Kaya mura sa labaw pa na sila sa lalaki nga nahigugbas babae. Image. Damaged by sin and or distorted. Gipadala samahan si Jesus on a mission to restore the full image that we have lost. Daghang kay mga bahin gyapon sa imahe nga usa ka lalaki. Saan nang ka usa ka lalaki ang advertisement dito nalaba. May man mga lalaki nga mutabang ta sa tong asawa maglaba, amin ba ta ana? Pero dili na sad permi. Paglaba dito, pagluto, paglungag, binali man na karon, distorted kaayo. Even I remember when I was young. Wala na ako makita akong dagin ng hugas og plato. Kaya nag-ingon akong nanay nga obligasyon nako na nga pakanon ako imo dadi ariglahon nako. Sa dihang na Alzheimer, sana wala na. But I don't see my father washing clothes or naghugas og plato whatever o naglungag o nagluto. Pero kay uno man mi ka suon isay babae, 5 lalaki. So
mag-distribute kami og unsay buhaton sa balay. Ang akong duty yun is, manghugas ko kong plato, bahala na da. Buntag og to, hapon, hugas plato. Paluto ako, di kong luto. Magyapon sa balay karon, kung ay muhukad, di magumukaon. Image damaged by sin. Sa ako nagingon, Jesus is the exact likeness of God. The visible image of the invisible God and the exact representation of His being. Dili ta mahimong Diyos. O miski gamay nga Diyos. Like Satan, he promised Adam and Eve, kung musunod siya sa iyang advice, mahimo sad silang Diyos. But what happened? Nalunang sila sa sala. The desire to become a God shows up every time we try to control our circumstances and our future. Usay nadaot ang imahen sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gusto nato kitay mo control sa circumstances, kitay magbuot sa atong kaugalingon o sa atong future. Dili gusto sa Ginoo nga mahimutang Diyos. But only a godly person, aming batana. Taking this value, attitudes, and character, si St. Paul sa iyang sinulat sa mga Kristofano describes the character of a Christian. So makita nato na sa Galatians 5:22. Inyo ng assignment, basahin niyo pag-uwan. Abot sa inyo. The character in our lives must be built up. It takes preparation. Ang pagpreparar. Parehas kung gusto ka ba minyo. Pagpreparar, amin ba mo anak? Hello, mga batanon. Dili gusto mo preparasyon, kaya gusto ninyo magmuoy-muoy. Kami ito mga babae, mga lalaki. Kung di ka pa magminyo, kung sa may purpose nga nangulitaw ka. Hello? Di ka magpaningog. Preparado niya itong unang panahon, grabe ang preparation sa kasal. Isa kasi mana nga kaon. Munang kasal niya itong una. O pag honeymoon, magaling na niya itong unang panahon, mag-honeymoon. Ipakita gina sa mga tao na virgin sila kay nagwarawara pa og dugo. Karon magwarawara ba ka? Human na. Advance payment. Cash advance. Marred by seeing the image of God. Wala tayo preparasyon. Seldom lang ko nakakuha preparasyon sa agi kasal. It takes preparation. Ako lang ni istorya karon sa nagpreparar si Sister Melissa. Nang ulitaw na si engineer niya. Siya nga, Bishop, nalagay ng ulitaw na ako si engineer niya. Kagusto mo sa kuniya. Uy, Jesus Melissa, pala hubog kayo na. Pula na ng mata na. Gusto mo ginawa mo si engineer nung una. Para yaman may.
Ako, you prepare kung gusto ka magminyo pag-preparar mo para mahapsay. Well, pila lang ito days or months, napakasal sila. But they prepare themselves. Manang gusto na ako sa mga bata noon, atong preparahan. Di makinahanglan nga mag-ihaw, patagbaka, dagang patagbaboy. Kasagaran dito sa ato, di ta magpakasal. Kay kinahanglan kuhaan pa ta. Sana? Ihaw tagbaka, ihaw tagbaboy. Magputi patag sanina. Kung mana, puti pagyapog sanina. Virgin man ang puti sanina. Hello? Sakit sa inga, pero lagi na. Ang virginity, God, is a gift ninyo sa inyong husband. Nausa kayo magdebate. Pag-honeymoon, human naman. Maragsikan na naman lang ko daan eh. Don't mar the image of God. It takes everything in preparation. Nganong ni amata karong kamuntagon? Why? Because we prepared for this event. Amin batana. Mao nang goal nato sa atong tagsatag sa kinabuhi. Advent is a time of preparation. Mao kana ebanghelyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.